Tara. Okay, naman to sa atong payag karon. So, haling ta. So, maglaoy ta. Ano na to? Ayan sa guys, luto na. Namahaw na ta. Buwan mong sudan ng bitlog, nilawoy. Hello guys, welcome back to our YouTube channel. Karon magluto ko si Chloe. Magluto ko og kanang utan Bisaya with buko kanang nilawoy ba niya. Butangan lang nako og beteng kay palahi pud may kaya nga mo dire sa probinsya maglawoy ang uban di butang agbutang pero sa among pamilya sahay magbutang migbutang labi nagkuwang mo kazoy mga sagol kalabasa or uban ang ibutang na mo bago kamunggay bati or kanang butang kay tamis-tamis ang sabaw kung naa na siya uno sa butang pero before ang butang ibutang sa imong nilawoy hugasan si sa una. Bali ah. Ay! Bali ito. Hana eh. Tapos pagkaon na ni arang daghanas kamunggay. Ha? Mana na ito ang apil sa lawoy? Sige. Kahita kay di man kasaka, di kahiton. Tara. Katumod. Kanang sakto, utanon ba? Kanang kuskus, sakto na. Kaya siya nga na. Inom dito sa ba? Sakto na siya nga na. Umayan, kuskusin niya utanon. Di man i-apil ang sabaw ko na ramang unod ni lawoy yun. Wala mo. Awak na. Pare ragod. Mahugan ko anak. Naon? Sira. Ay, ara. Itong isagol ni sa nilawoy. Butong kaning dagtan nga ri baga og unod. Ito lang bunot. Kaya nipis naman ang uban niyo nga pinauban. Pare. Ay, inusan ko sabaw. Yung baga-baga unod. Dada ka kuskus. Ito kana mo sa damagan ko. Ato na kuskuson nilawoy niya kuskuson mura ko salad lang atong nilawoy. Nilawoy man. Utan Bisaya. Kuskuson gamiton eh. Maglibog si. Samsam usa man nilawoy ni to salad. Gamay ra to isagol kay isagol na sa nilawoy guys. Nya atong hugasan ni si before na to ibutang sa nilawoy kay tamis-tamis nandiyan sa kay na may sabaw tamis.
Sa mga ipotag batik, ito isa gusto kong daw, eh. Kasi kayo, amo din iba sa buntag, daghang labay kayo, daghang trabaho. Agol ko sa nilaw, oy. Kambo ka aja. Ya. Oh, kamunggay. Makusta kamunggay. Kaya rin naghapon atong gulay. Yes. Okay, guys, na ato ang kamunggay o ang atong bati. Huna na siyang gihugasan. Nga kani. Ang ko isang is kanang kalabasa, sayutis, ugay taong gamay. Ug gamay okra, di har mabutang ng okra. Kaya panakot so. Kaning ato ang luto nga isagol ato siyang hugasan. Kay aron Ano siyang hugasan kay ron kanang dili po. Tamis kay tamis ra kaning luto. So ito siyang kumulan og ito. So, ito siyang hugasan. Meron balhin o kan. Meron ito siya yung lapsos niya. Ilabay natin sa sabon. Paano ito agad? Agad hugasan. Mag-slice na tayo ng ito. Isa na hugasan. So, slice ito para sa ang lauoy. Wala, Jongjong. Hanapog ka. Singit po kag-apil diha. So, ato na naghihugasan. Ato ang gulay mga kaprobinsya. So, na ako talong. Na ako'y sayutis. Ngit akong kagtarang nakaraan. O kalabasa, okra, talong, sayutis, kalabasa. Na ako'y gisagol sa akong lawon. O kamunggay o kanang bati. Ilakan ka bati sa among natal. Panakot. Ay, apel na lang panakot. Mari. Hoy. Ada na. Tubok-tukan. Sabaron. Bati ni siya guys. Sam. Kamunggay ito. Kuman ani maghaling po sa dakugan kay naampas payag ito. So kay naman ta sa atong payag karon so haling ta ay so maglaoy ta. Okay. So gamiton ta ang card. Masudot ang utang. So, ilambot na ito ang gulay. Daan. Hindi ko mabuka mo. Ano siya? Kuha. Kaya itong gulay.
Sabunan. So, nagbukal-bukal na siya. So, naluto lang ato ang Sam! Ito ato ang tangad. Huwag na. Dahon-dahon. Iwahin na to ang butong. Okay, pupukawan na nga. Kabukawan sa ato kadiyot. Okay, isunod na to ang butong. So, nibukaw na siya. So, akong ibutang na ng butong. Kuha sa tubig. Kaya akong nigugasan. Kamay, ragubod nga butong. Nagibutang. Kaya maom doon sa kasagaran nga. Amungan sa una nga. May laing malauoy. May mga kalabasa. Butong rajod. Kamunggay, maura. So, try ko nga mag-lauhoy o katasayangan ay butong. So, mag-timpla ka. Asin gamay. Bukad na to kay mama. Bukad na to kay mama. Hawak na to. Ayan sa guys, luto na. Mamahaw na ta. Buwan mong sudan ang gitlog. Nilaw-oy. Pamahaw. Mo ang nilaw-oy nga na ay butang ng sagol. So, nawa na to. Ano yung gihapon? Nilaw-oy yung gihapon sa glasa. So, mga ta guys. Masya ito nga guys. Mamahaw namin. So, thank you for watching. And don't forget to subscribe, like, and share sa among YouTube channel. Or nakita-kita ta sa abang mga videos naman ni Chloe nga bahin sa pagpangluto sa mga pagkaon din sa probinsya. Thank you guys. God bless. Mahal na si Samsang. Si Kaloy. Get out Kaloy. Higop sa basang. Higop sa basang. Ingat. Nami. Oh, nami dahil. Ilarot. Apa ni? No. Tahu dari motor? Enam. Ini mau. Dia tak. Dia.
Don't mind,